Welcome back to Bitok Bitok Podcast. Wala na university. Bitok Bitok Podcast. Wala si Juan. So kauban nako ang mga duha ka mga gwapa o dili mag-expect. Yes, ang ako mga beautiful nga mga kauban, of course. Nakita na mo sa mga pictorial, wa pa na mo gyud actually gipagawas talang ang mga gwapa. Napatoy mga kuan, naka swimsuit, na nakatupi. Oh, kato. Please. Kauban si Attorney Drew. The newly married sa grupo. New pa ba gihapon? Basta 5 years. So within 5 years yun na ang new. Di man actually ang kami new on mag-adjust na 5 years. After that, grabe na gyud kalisod na gyud dayon. Wag yan. And the forever beautiful, sexy Hamis ang pamanit but single but ready to mingle. The ever beautiful Sam Paina. Mayo kadlaw kaninyo tanan. Kalami sa pilok oy, tanawa. Di makapildi, no. Tanawa na imong tanawang pilok ano. Pak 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 pak. Makapasilong gid kun diha labi nang ulan karon. Fresh from iyang mga laglaag sa Bukidnon. Asa ka na to sa Escapade Communal Ranch. Yeah. Ana di, in fairness, sa communal ranch. Actually nice. With mga K? No, friendships. Friendships. Wala mga laki. Parang ito mga laki. Uy, salamat. Kamulo tag storya, lovely. Natay pandi, pan up. Mura gini mo madawdaw kay mura may dool nga bake shop diri sa City Hall. Actually. Oh. Welcome back, guys. Welcome back. Welcome back. Okay. Wait. Mo ba ning recording? Bro naman diri ata akong internet na akong gi-open. Okay. Anyway, tana walay daot among video audio karon. Ang atong topic for today, again, ang among podcast nasa YouTube, nasa Spotify. Then, ano lang ni, kanang pampa-good vibes lang ta, mga higala. Okay. So nice sense atong topic today. Na, syempre. Ah, lucky. Og wala si Juanito kay as of today while nag-record ta, nasa karon sa Bohol. Ada, shout out Kalami. To you. Correct, kasarap. Pasalubong, Sir Tarshir. Alam mo, Bohol talaga is the best kanang area or lugar na kana bitang lami adtuan, usahay underrated, mas nindot pa ilang mga dagat. Na sila'y public nga beach resort nga sa ato diri murag 5 star na, pero sa ilaha kuan na to, murag sa ato pa diri murag Bonbon Bayabas ra. Ay, di ay. Pero di sa ilaha murag Bonbon Bayabas ra, pero sa ato diri Ginoo ko, pang ano na, pang mayaman na. White sand, gwapo na kadto man ko dito. So good luck, Juan. So yung mga inipon sa December, good luck. Alam mo, this is shout out sa kani si Juanito. Wala man siya, libako nato siya. Angay ra. Kani si Juanito, talagang very hardworking ba kana bitang mataghatag sa talent fee. Iya na ginang gina-slice daan ba nga kani Karon. savings. Kani savings. Tamo lang na iyang katulang eh, pag medyo na ay outing ang family, guba ang savings, mga gala. Tana bang tapos mangutana din siya mo, sao man ako ni pag-save. That's why katong sa December, ang iyang savings yun nga grabe, giinsigida, wa na daw sa, I don't know kung nanangib sa iyang asawa, insigida gi-order niya lens. Kanag katong yung lens na iyang gusto. Kay para daw nagi napadulngan kay basin daw na napoy mga outing sa family, magasto na pod. So in fairness, Ma-divert na siya. Yes. Tama kilang may tabo or ma-divert. So in fairness, niabot ang iyang lens, napalit niya iyang lens. So hurot ang savings, mga higala. So mora na actually ang istorya. Anyway, Grabe mga pangginhawa man ni no, uy. no. Ang atong topic, so in fairness karon sa una manggod kay pag maglingkod mi, ibang ra na ko sila sa kalit sa topic. Amo na tong topic, so medyo So ang gid ni, no? Medyo kasi di Pero ba- may mangyawan ba katuba? Ay, syempre, Fairness. syempre. Mga bright ba ya? We're Mga bright ba ya? We're confident. Mga bright ba ya kung kauban? Tingnan tumawa siya, sir. Oh, di ba? Aba. At least confident. Oh, sa di ay. Depende man na. Oy, tingnan mo na, shoutout ko sa mga ga-follow sa YouTube na. Naay usay moingon ba nga, "Sir, pangita gyud mo'g nindot nga studio, sir, kay sige na kog sunod sa inyong podcast. Murag guot kay mo, sir." Ang viewer may gihuot. Oo. Pasensya na po. Ala, nanawag na imong anak. Murag human na siguro siya. Okay, anyway. Now, ang topic nato for today. Dili tungod kay natay pan sa ni cheese bread ni. Ah, pan de coco. Oo, pan de Pan de coco, coco. pineapple. Three variants. Three variants. Natay man ni. Ingon nila, di ba na may tao nga like very I know both of you are really nice people. Dili man. Ako kay hesitant ko mutubag ano. I know you're both of you are really nice people. But sometimes mato daw nila, na daw mga butang nga kada daw too much daw nga pagka-nice. Kung naay kanta nga "Too much love will kill you," pag too much ra pud daw ka ka-nice, di na pud daw maayo. So ang atong topic for today, unsay sagol aning pan de Kuko, Ulami, ha? Pan de coco man no. Like being too nice is not good. During nga ng question ba? So sobran ba ka kabuotan, di ba may? Or when ka makaingon nga sobra na pud ang pagkabuotan? Or unsay mga samples nga sobraan ka kabuotan? Time sa uy. Kan kay ano lang ni siya ha. Sir Juan, nga kay glutathione sa imo drawer. Si Juan, ala. Murag mag-model galing ko. Mag-artista. Tungod kay wala si Juan, na, nangabre mi siyang drawer, nami nakita nga glutathione. Aw di ay. Model ka, Juan, nga sa una grabe ka kaitom, karon wala na grabe, itom na lang. No, yes, Sir Juan. Absent pa mo! Si Juan ay glutathione. Lagi na Kuya Juan ko sa glutathione. Ah, sige na. Una, maghatag sa tag mga examples na para ninyo, murag makaingon ka nga, grabe, sobra na po nakabuotan. Or kana bang, kanang, si ko no, sorry, kanang sobra na po kabuotan, kanang, nagpautang pa ka, ikaw pag yung mag-sorry ka ng sorry ha, kanang, pwede maningil na ko, ana. Ikaw pa yung nag-sorry. Oo. Tagi kasabaan ka. Ano ka mga mani? Sige mo sige paningil para na lang kita ka. Ay, sorry, sorry, sorry. Sorry kayo. Sorry, my bad. Sorry. Sorry kayo kay kanang importante nung wala. Importante nung kayo ta murag plan ako ba. Sorry kayo kung gisingil ta ka. Galing magbayad mag ko ta magsige balik-balik. Ma sorry, sorry. Sorry kayo. Tapos pag man mag sorry na pa. Ano ba ng words? Nag-sorry na siya. Nagpadala pag isang pizza, sorry. Narebo na gyud ni kapukpukon ko sa iya. Mura yung too nice. So, ano, siya, example siya sa pagka too nice. Sige, kamo. Una-una ko si Kwan. Si Drew is really a good person, a good, ano. Kasi later atong po isulti kung unsa po'y resulta pag unsay kasagaran resulta pag too much na pod ang imong pagbuotan. Later to na siya. O ikaw, mga samples, sige nga. Ikaw una. Unsay para nimo sample nga murag na too much na pod na Too pagkabuotan? nice. Kuan, kanang example, maglaag mo ba pagbarkada. Anya, ang imo isa ka friend kay naay sakyanan. So nana siya murag iya na nang gihunahon na alagyo man akong mga friends. Ako sila ihatod. Too nice na kay na siya nga kung one Tapos door to hour, door. 1 hour iyang ibiyahe para mahatod lang ka. Example na siya nga, too nice. Tapos 1 hour? 1 hour ang biyahe yun niya. Huy, kung ako, ano, di ko magpaka-nice. O kana example na siya. O kanang gina-abuse nga Pa, wala man siya balik-balik mag sorry na. pagka sorry na late ko. Sorry, late ko. Kalaparoon. Sorry, hindi kaya akong dagan. Tapos naundang ka gasolina. Oh my God, sorry. Sorry. Wala ko nakatubil for us. O kana. Kana. Nagilom-ilom si Jagi. Nagsakay manggod siya sa Sorry. Pasensya. Ay, wala ko na, wala. Dili manggod. Pero lahi naman gud ng like nag-agree yun mo, nagsabot mo nga oy kana okay ra nga maka gas ko sa imo nga na, pero kanag yung out of his care lang sa imo nga makauli ka og tarong ingana gabiin na mo biyahe siya 1 hour para mahatod lang ka, tunay sige kay na. Ano magkakaita mo na siya sa mga kanang mga uyab-uyab. Mirisi sad gyud ninyo. Magara sad mo. Siya pasabot niya sa uyab-uyab. Ang maghatod sundo ng mga kipisti kalitikon ko. Kaya walay gas nga yata ka yung Dili, ang problem doon kung ikaw ang driver, talabi na kung first date, yung sana si Drew. Ta si Drew kay na may hesitant, so ubanon ang friend nga si Sam. Ana. So karon si Drew kay nice ra po kay siya, moingon ra po siya nga, "Okay ra, diri ra ko ana ba. Diri ra ko, magpadrop ko, okay." So siya man ikaw may bet man nimo siya, so okay ra. Bitaw okay ra ka, diri ko. Ang problema di karon kay ang friend man si Sam. Tapos dili siya mo imong bet ba, di ba, no? "Pwede ihatog ko nimo. Amo dapit sa unahan, dili dito ta, U-turn ta sa may ko." Oh, yung pumusugot, oh. Oh. Nice. Grabe ba eh. Murag ano gito ka, attorney, ka nang iya gitong experience. Layo ba kailangan lumina. Sorry, sorry, sorry. Sorry, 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 sorry. Oy, tinuod na siya. Sige. Pero dito sa uyab level, dito sa uyab level. Sa law school pa ko na ako yung mga friends. Thank you kayo sa Ingali ako rin sila. "Drew, gusto ko na mo ba niya magpadili dili eh bisan dili ko digi ko outdoor nga person. Sige na ba, ya, kwaon man ka na mo, iyatod man ka na, okay na, sige, ilis ako." Ay, pwede na ba mabtag 1 hour? Okay. Grabe, tama di ba, no? Kasama. Tapos siya pamagas. Ikaw, Sam, unsay mga sample na imo na try nga para sa imo barag too much, grabe na gini? Ano? Sobra ra po ni kabuotan ni. Kanang kuan, kanang ano lugar, kanang maglaag mo sa ilahang balay. Kanang, laag mo sa ilahang balay, then kanang mura bitaw kanang mag ano lugar mo, mag kanang sa tawagan mag overnight ana ana. Inabi tinuan basta makatulog na ka anang balaya. Hugas sa Magtabang plato. pa, hugas sa plato. Ana lugar. Dito galundog ka na nga Lagday. tinuan ba. Laday. Ni gabi na lang man pud utro day. Ikaw ka nagsige lang yapon ka og higdaay. Hala, naulit ko sa imuha, kalitikon gid kay ko sa imuha. Unya ang tagbalay kay nagsige og panghugas. Wag na busy gyud siya. Siya pa'y galuto, iyaha pang gasto. Na di na gyud mao. Iyaha Wa na gyud nila mao man. Alam mo ano ka na ano kanang ang mga tinyong nga pang the typical Filipino. Oo. Tapos sabi na probinsya. Kanang burg ingana gyud ta ba, no, kanang bang natay bisita. Kung pwede pa lang ang bisita mo moadto sa tong kwarto, no. Takita mo sa sala matulog. Or sometime na katong mga wala gyud maabrihi nga mga habol, mga banig. Bayot aya ra manggawa panay bisita. Tinuod. Gipagawas. Gipagawas. Ang katong mga habol nga mga pangit bay moy kita ang mga bag-o moy gihatag sa bisita bay. Di lang ko kabalo bay kung gwapo ba na siya nga treat sa Pinoy or kay sa amo man gud sa States. Wow. Sa States man gud, di ba, pag naay bisita usay dito sa kanang usay term nila, barn ba na, or say kanang okay ra ba mo nga di ra mo matulog sa or kanang sa ilalom or nalay mga habol nga karaan diri o makita lang ko lang sa movies, di ba? Usay kanang mga, di ba, usa na ilang style lang sa bugi na malunay mga sagbot na ni mga kabayo na usahay di ra sila tagaan og banig, okay ra mo diya, okay ra kay kuan man nga nang bisita burg ana man. Pero ang Pinoy bay lay man tabay kung kinsa kung unsa to'y Pusit pinakanindog isa to'y aircon. Parago sa mo ato ko sa akong auntie sa Tagum dito, may ipatulog sa aircon, balag sila dito nasa gawas kay mga bisita lagi mo. Pero para sa ako bay grabe na ginaway, murag nasobra na gyud na. Too much na ba ni nga kindness nga ang igsuon gusto nga magpa-sponsor siyang college tapos medicine pag diyang kuha. Triple too much. Oh, one. Tapos siya pag magbuot sa school, Oo. Sige, ani na lang, dili lang ta sa kuan USTP kay may na lang medyo bara. Na, gusto ko Xavier. Oh. Oh, nya Sorry. mosagot pag yun ang igsuon. Mosagot pag yun ang Nice igsuon. kayo kana. Pero sa bagay, kung maka-afford yun noong kang igsuon. Then if ever pud imo igsuon karapat dapat pud gyud siya nga kuan, dili siya Dabi hangal-hangal. dili gyapon siya nga karapat dapat pagkaigsuon. pero imo gyud gyapon kay igsuon ni nga na. Ay, magundang Gabi ta. na gyud ka nice. Magundang ta. Nice Pang-apply gyud sa kay siya, pero gaisano. dili Ay siya- pagsige kuan. Kani, too much sa food ba ang tawag anang ikaw na lang ang wala nagminyo. Tapos, tungod kay wala ka nagminyo, tapos ikaw pag yun ang nagbuhi sa imong mga igsoon, ikaw pag gipatiwa sa pag-eskwela sa imong mga igsoon. Do you think that's too much Too na? much, too much. That irresponsibility. Tarong nga lagi. Lagi. Tarong nga. Sorry na. Naing mga Ako feeling sa nako ba kanang ka-remember ko sa una nayusay uban na kasab ana ayo sa pagminyo kay ang imong ayo sa pagminyo Gabi. diya kay napa kay mga manghod ana ba. Selfless na tawag. Tapos naitabo. Tungod kay delikado man mo mga babae. Okay ra mi mga laki kay habang tumatagal lalong sumasarap man mi. Hala. Pasensya na. Age like wine, rar. Ang sa mga babae, biya kay, so, di ba kung tigulang na ka, naka sa mga 35, 37. Tapos ang resulta kay, tungod lagi kay mo na istorya, ang ayaw sa pagminyo ha, kay, kuan dapat ha, dapat ka nang napay mo maigsuon. Ta ang resulta, wala nung gyud ka na minyo, ta ang resulta, ikaw na nisalo sa responsibilidad sa imong mga ginikanan. I think, mura man ay kasagara usual nga kinaiya sa Pinoy bay. Kana bang, nagyud na, I don't know lang sa inyong, nga ba inyong, may galing in fairness to my family, bor, basi wala ko gisultian, pero wala man sunoy nga na ba na kanang bitong, oh, wala pa ako na feel na kanang dapat mo, paghuman gyud mga graduate mo, makabawi gyud mo o dapat tabangan ko ninyo nga mo paeskwela mo sa inyong maigsoon na may mga ingana, di ba? Ako, in fairness, wala man, so baka pod tungod kay puro mi laki, tatulo ra man pod mi, so basig ko ana, pero daghan ko yung nakita nga ingana ang resulta ba, natigulang na lang aw nadalagang guwang na lang, tapos siya po'y nagsalo na nga murag siya na igabayad sa kuan na mo nang uban mag-breakdown na, "Ako na pa eskwela sa tanan, tapos inganihon ko ninyo." Talabi na ka nang sa probinsya rin, nalabi na kung hapit na matay chi ang mga mamagpapa. Tadabi ka na may mga yuta-yuta. Ah, na. Ta di ba, bahin-bahinon man na. Gagoy dito na dayon. "Ako dapat ang may pinakadako nga bahin kay asa man mo katong nagsakit si mama. Ako nagbantay ninyo." Ba ana tawa, pero wala big yun ay murag palisiya nga kung kinsa to'y pinaka nagbantay sa ginikanan siya pinaka. What if kung ni anang ginikanan nga parehag bahin tanan, diya din magsugod bay ang away. Kaya ako may nagbantay ka mama sa panahon bin na nagsakit siya dito sa ospital, nagpakita mo ta karon manghatan nagyuta karon pamumutong ha. Diha gyud kasagara mo na problema. Saklap eh namin yan nabay. Mo nang nalipay ko nga wa may mga yuta. Hala, oy, kayo ninyo. Eh, Oo, gusto ka lain. 1 ka kilo nga yuta. Atagan ta ka. Bisag iisa ka sako na ko na nga yuta. In fairness na may mga ginagmay nga mga 1 hectare na sa Claveria. So unsa lugar magunahon ako nga ako may na diri sa Cagayan. Ako dapat ang tagiyan ng mga yuta ni mama magpapa. Amo na lugar ka. Too much kindness. Alam mo mga ginagmay. Sa mga opisina siguro na sa may mga too much kindness diri ka nang ikaw pa'y nagpabukal, ikaw pa'y nitimpla. Ang ending ikaw mo'y walay kape. Likatawa ang tiglungag. Ikaw tigbukal, ikaw pa'y nagkuhan. Tapos the ending tingala ka. Ay, wala na wa ko'y bahay. Sa lugar. Tapos mo lagi ang pinaka siya pag mag sorry. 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 Sorry kay nakulangan nagpabukal. Di ko kabalo. Is it a good thing ba nga too much ano ka? Too much buotan ka? Sa iyong pagtuo. No. Di For me, no. Sa usahay ka nang may experience na ako ba ng bukid, tapos nang na kay mga relative sa bukid, tamo adto ka sa syudad. Tapos sahay, remember ko sa una, makinumdum ko ni topic ni sa kong mama sa una kay namay namoy feeling basta gikan kag bukid tapos kumadto kag syudad, kanang na kay feeling nga mura bag kanang sus, nakadto lag syudad na usab ng kinaiya na. For example, sa bukid bay pag mauli, tapos pag adto daw sa syudad gipangutanag, "Oh ma, maniudto ta," ana ba? Siyempre na may ula-ula factor pa ilingon og adi okay na mi. Talay mga praktika, ah, sige, niyon makagwala. Pag abot sa bukid bay libakon, grabe bay wa gyud mi gipakaon rin bisa og kuan ana ba. So murag makuan na dayon kay dili man kay gipangutahan na galing mo. Napoy sa kanang pag-abot dito, pag abot nimo, siyempre gitaktak ang sapatos ana. So patagkuan kay gisilhig ang mga abog. Pag abot dito bay ilibak ko ka nga grabe bay. Maglakaw ka dito ba, sige kag sundan og silhig. Kay sige lang silhigon ang kuan ba. Pero which ko mo practical man to nga kuan naman to kay di lang gusto ko. Kanang may ana ba maka-offend bitaw. Pero mo lagi na sa ako panggingon lisura ka ng usahay pod pag kanila ko nakita pag sobraan ka kabuutan, maabusaran. Di na gyud. I think mo nay usa ka number one rason nga makayong ka nga agay or ikaduha nay usay tendency nga sobrang ka kabuutan, murag ang ending murag okay ra pod. Nga dili niya buhaton ang imong gusto mahitabo. Kaya mo yun maka, ah, okay naman si Sam. Di man na siya mo palag, okay naman. Sige lang, okay. So ang ending, murag mo banda. So ikaw ra po gyapon mo yaw sa imong self, mga higala. Ikaw rin nagtudlo nga ingana ilang treatment towards you. Kana bitong usay ang mga igsuon mo'y awayan kay usay sobran ra po kabuotan ang mga ginikanan. Bisag ta siya maglagot ka kay sama ko niya si kuya kay tambaluslos kay niya. Siya pa gipa-eskwela sa private school, siya pa mahalon, tapos siya pag wala nagklaro og kuan eskwela. Tapos karon, sana pinana ba? Siya pag pinakadako bahin sa yuta. Or siya pag gitagaan og bag-ong motor. Ana ba? I think ang parents man gyud siguro bay. Lahi ra gyud ba? I don't know lang kay parent naman may karon. Kamo padulong pa lang. Pero di gyud siguro malikayan yun nga sa pag-unsahan ka medyo labad ang imong anak or unsa ka labad imong kuan. Mugawas gyud o mutigbabaw gyud gihapon ang kanang asa ginikanan ba. Remember the story of mga the prodigal son? Ah, yes, Perminti, Perminti gina, remember ko sa una, mo ginay perminti gina teach ako sa una sa akong yaya. Social, yaya. Auntie ra, auntie, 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 auntie. Siya, actually, ang kon sa akong auntie nga, kanang moingon sa ba nga, perminti niya ginabalik-balik sa ako ng the prodigal son nga story nga, pwede ra gyud ay bay nga kana bang, bisa pag grabe na ka kuan, tapos gi-welcome pag kag maayo sa imong gibuhat. Tapos, di pud malikay nga nay isa magmahay kay grabe. Ako ang naa diri. Ako naa diri. Ako tanan, ako tanan, ako tanan. Tapos here comes isa sa imong mga anak. Nagbinugoy, nabagsak, nakaburos, namayot. Abre sa tani nga istorya. Pasintabi po sa mga tapos nakikinig. Ang ending dayon. Tagana ni mog sing-sing. Oo, tapos siya pag hindi mo Og gi-welcome robe. Og tarong. Ipapistahan pa nimo siya. Dai explain kani kani kay Biblia man. Unsa galing explanation nato nga unsa galing gitubag niya to nga after nagmahay to ang iyahang igsoon? Ang kuan sa father adto is, "Yes nak. Ikaw na diri, tanan nako sugot imong ginabuhat. Naara man ka diri nganong wala man ko nimo gipangayuan." Ah, kibali iya pang sala kay wala. Ikaw mangulo ka nang ngayo, iPhone yung gusto. Ay, sorry pa. Wala ko nang ayo. Kay kanang naa sa imuha tanan. Nganong kinahanglan pa nako ni buhaton sa imuha nga you have everything? Pwede lagi ka moingon nga, "Pa, gusto ko magpapista. Pa, gusto ko magkuan." Wal kana ang wala nakita sa anak nga nagbinuutan. Nga naa na ka diri nak, you have everything. Imuhang manghud agian to niya, pero you have everything already. Wa po ko ningon nga kinahanglan ka magbinugoy para imuha ning maangkon. Ang pasabot sa papa is that naa ka diri kung unsay ako a imuha. So kung naa siya ring, pwede ta ka anytime tagaan og ring. Ang iyaha manggudad no kay nganong grandiose kayo ang pag welcome sa Gihawan yung mga gihawan. Baka uban pa. Tamo ni pinakalaban nimo nga anak tapos karon anak. Ay. Anak. In fairness, lami ang pandiko. Naka-remember lang, ni flashback lang sa akong panahon sa una, sa mga agoy pa mi. Nakatestimi ko palit ani, aga nga lang na maligya. Pandiko ko. Matanggal stress sa hapon. Paborito na mo ni sa mga agoy. In fairness, nakapamaligya sa biyatani. Seryoso, Cons? Nakamaligya kang pan? Yeah. Pandesal. Do barkadista lang ko sa una. Kung sa akong pagkabarkadista, sa akong mga kuan, ako mga silingan ako kay mo may kuan. So, maligya sila mga pandesal, may pandikoko. So, uban-uban sad ko. Tapos ang halin, na, Okay, gasto sa barka. Nahurot sa panukli. In fairness, sarap. Di ka ni makadaw kung walay Coke Zero. Nangita mo na. Now, dapat mo ilan example na feeling ninyo too much sa kaya nga pag ano, sobrang ra nga pagkabutan. Isa pa. So far, sa inyong mga balay o sa inyong, o kamo sa inyong mga self, would you say nga, o sa inyong mga friend, kaya tama mo ito yung gingon, kanay nga na, ikaw pa yung nang-imbitar, ikaw pa yung nag-order, ikaw pa yung naghugas og plato. Takaroon, nagsuka sila sa balay, ikaw pa yung nitrapo. So sorry, you kayo. Nagmaoy sila, sorry kaayo ha. Kay wa kami naka-prepare diri sa among balay. Okay. Kasi akong gi-Google, nagpalabang ko sa Google. Unsay aduna daw 10 bad things that happen when you're too nice. Sige daw, react ani kung tama ba ni. Una, may akong giingon ganina. People will try to take advantage of you. Exactly. Ah, basta. Ba? Kanang usahay na one time kanang, "Boss, kanang patabang tana ko, boss, para sa akong mama tana ba nga tana ma taora na siya kuryente." Sige. Aw, gaw ang tawag na lang, gaw. Kay mas dool man gaw. Tabang tawo gaw nang kuan gaw kay para matabang og kuryente gaw. Sige gaw. Pila day tanan gaw? Mo ni gaw. Abot na sa didto. Tawagan ka gaw. Pwede, basin na kay kaila diri gaw bi, ani diri gaw kay kapoy kay ta sa linya gaw. Kana bang magulo na ka ba? Ikaw ba gitagaan na galing kay kwarta para sa requirements. Tapos imo pag gusto nga di na ka mulinya kay gaw basin na kay lain kaila diri gaw, taas yung linya diri gaw. Ay, ano. Ako kadlukan pag ginana basi pag yun gaw kanang pwede man ni ka diri gaw kay itaroy ning poste diri gaw. Napay gitin din siya nga na. Kana ba, di ba naman ay words nga ilang giningon nga gikuha na nimo ang kamot. Gikuha pa nimo ang tibuok. Unsa ba nga na bro? Ni ana na ka gibira pa gini mo ang whole ana ba. Kay mo lagi people will try to take advantage of you. Nakatesting mo ana? Ikaw na ba? Do lahi po tong gi-take advantage imong kalawasan. Huy. Huy! Wala, uy. Huy! Lahi ang tawag ng katong Ala man. Free will man to nako nga. Sorry. Sorry. Take advantage. Ano ba na pag love ni mo ang tao, di ba? Dagway sa love. Nakatry na ba ka? Feeling nimo nga Gina-take na ko, nga. Na, take advantage sa imo. Or tungod kay nice kayo mo, wala gyapon ninyo ginahon na nga nag-take advantage to siya. Posible no? Kay wala nimo napansin ba nga? Siguro, murag take oo. Advantage na to ba? Dito? Eh? Okay lang po go. Kana bitong gaw ako nimong shorts gaw. Oh, gaw. Gaw. Problema mo siya appeal ang brief ani gaw. O number two, napig ba tayo? Kung too much daw nga nice ka, people may not respect you or your boundaries. Yeah. True. True. Ah, for example, nay ginaingon na kanang sa mga depart or nay mga grupo sa company na maginay murag supervisor, manager. Nay uban mga managers that they want to be kanang cool managers. Nga na bang sub kano ang mga word nga sabay nga manager. So ang tendency mo jam siya kung unsay hilig sa mga tao. So kung nag-inom yang mga tao, iyang sabayan after work. Ana. So pwede. But sometimes pag too much na pod, wala na, nawala na ang kuan. Boundary. Ang boundary, nga at the end of the day siya pagyapon yung manager, Manager. Nagyapoy mura og kuan. Dili thin line but nagyapon na ba nga op. Kadugay murag hapak-hapak lang ta, murag mo duty na lang tag way uniform ah. Sablay-sablay lang ta o. Buringana man to dati sa among kuan kumpanya sa una. True story man di. Dili barka, murag batchmate sa among manager ang guard. Subutan kayo among manager sa guard. Guard. Sa sobrang kabuutan sa guard, ang guard by dili na mag-uniform, isablay niyang uniform, makigdahigda ra siya sa mag no, ana oh, murag balay niya ang istasyon. Kay di man makapalag kay amigo man, batchmate man, kay eskwela man ta. Pwede ra mapahigda-higda dito, maglakaw-lakaw, pwede ra magtsinilas. Wala na naka-uniform. So, mo lang to nga pag abot sa mga Manila staff, madabantayan dayon nga, uy, murag lax, mga murag tag-iya sa stasyon, gatsinilas, gasando. Mo lang na. So tama, being too nice, people may not respect you or your boundaries. So andon pa rin yung kanang boundary diya ah. Yeah, no ko Di ba? experience ana. Naingana. What happened? Kuan, sa work to siya, di na ako i-mention kung pila naka-work ako nagi sa tunga office. Pero kay, kada bitong nagsalig sila kay dili ka regular. And kabalo sila mao ni imong background. Like, so gihanok si mo tanan without considering the pay nga ilahang gi-offer sa imuha. Basta kay ikaw may kabaluan ni, just do this. Yeah. Imo man Sige eh. lang kay puhon makuan na ka ano. Ah, na pinanang So, yan na ba? Ako adto kay since kanang kaila ra bitaw. Siguro wala na po niya abutan man ni siya nga bata na. Yan yung, So, dawat lang po ka? Gidawat daw, gibuhat na ako just because dili man gud ko gusto og kanang kabalo nibutang na sa akong mind nga dili ko magdugay diri, dili ni pwede nga ing ana ing anion ko, kabalo ko sa akong worth, kabalo ko kung ay sure. Ah, oh. Oh, so akong gibuhat, akong gihuman tanan nilang giingon basta para paggawas na ako wa sila maingon, graceful exit gihapon. Nga bisag kuan sa di na ako ni trabaho. Di trabaho na ako ni, pero yes na lang. Daghan gito siya clusters. Sige na, buhatan ito kay para ma well versed ka sa tanan kay sunod. May pinaana ba para ano ka? Sa ako, thankful ko ato ka ay nga din dagan yan na naka-build ko connections dito, pero ang kuan ba, ang work dili na siya ma-compensate sa kuan. Okay ra sa ako ato nga ingadto lang, pero dapat bitaw ta kanang dili po ning adto kabugat kay niabot magud sa point nga ginapa overtime na ko para lang mahuman ni. Okay ra man tanan ko. Tapos supposed to be ila tong trabaho? Yeah, kana. Okay na tanan ko. Ako ani nga work, this is my designation kana buhaton ginako, bahalag madugay ko diha sa opisina, basta ako ni trabaho. Pero kung nadugay ko tungod kay nagbuhat ko sa trabaho nga dili ako ang trabaho, that's another story. And gusto ko nga dili bitaw malain ang among pag trabaho, murag niabot man to sa point nga, Lord, kada trabaho na ako mura ko nahimog makasasala kay naanay pagkahimantayon ba, magmantay na kasi sila, mas na nagtrabaho, nagsikira sa cellphone na, tas ako diri ana. Lord, di ko gusto og kanang ingani. So gabalo ko, I acknowledge na kinahanglan ko og job. Okay ra sa ako ani nga job, pero kung ako ning padayunon og kanang tolerate ni nga batasan nila, I am no longer helping them. Ako nang gina-tolerate po ng ilahang pagkakuan. Yan na nga batasan. So yes na lang gano. Pero sa mga nagpahungag gyud ka sa ila hapon, wala gyud, ni exit na lang gyud ka nga. Ni absent ko as a sign of protest. Ah, pero nasabtan ba nila Oh, nga nag-protest nasabtan ko ka? Sa head. Nasabtan to niya. So, mo to siya. Ako ning ginan nga kanang diri nag-ingon gid ko nga diri ra ko taman, ma'am, ano ano. Magkuan ko, mag-review ko. Dapat kay nako nang na-abuse ka. Oh, kanang disrespect gid ko. When katong panahon nga supervisor ko. Agatong sa ano, no? Ah, basta kay mo to siya. Eh, mo to siya, no? Oh, didto as in na disrespect ko kay ay, isa gyapon ko sa kanang sabay nga nga superior Para talaga, cool, ana. Cool nga manager. Cool ana pa, pero pag time ang good nga kanang serious ka, makuan pud sila sa imuha, uy, seryoso na gid siya ana. So ingana akong way sa akong leadership kumbaga. Then niabot to sa point nga kanang tungod sa akong kasabay, okay mi sa tanang butang ana ana, pero pag naa sila reklamo, idiretso nila sa manager so or sa tag-iya. Murag wa gyapon siya na mao, wa gyud siya na mao. Sa iyo pag stepping. Nasa iyo pang iyang Abi ko bag okay ta, ana. Oh, abi ko bag okay ta. Matingala na lang man din ko. Ah, na naman na yun. Wa na mao. Dili man ako noon ang iyang gireklamo. Iya ra gyapon kapwa kauban. Which So, is gi-bypass ka niya? Oh, So, gi-bypass ko niya. Unya kay di man ko sa way, di ko ginahan sa way sa leadership sa ako ang superior sa tag-iya. Kay naong-naungon man kani og kasaba atubangan sa daghang tao. Eh, na, wa gid siya na mao. Wa di ko ginahan og ing ana man. So mo to ang tag-iya nga ko ang naistoryahan, nya gilain man ni sabot ang akong kuan kay ang ako lang ba nga gibutang ko nimo as supervisor kung unsay problema sa akong tao igna ko. Ako'y mobadlong sa akong tao. Ana ba? Ah, mo to siya. Tama Wa no. gid na mao. Mo mo na siya sakto ba ganun? Oh. Yeah, Labi na kami, labi na ako nakatesting ko corporate, in fairness to ABS. Ingan lagi ba? Kana bang ayo pag kung ako'y superior, so kung ako'y issue sa imo ha, diri sa ko sa imong manager. Aya ka mo kana bitaw nga na. Mo na I think also na miss na ako sa diri sa gobyerno compared to the corporate ba, no. Nga kung ako'y problema sa imo ha, kaysa diretso nga kuan, agi sa nako sa manager. Yeah, correct. Nice. Ito pa, usa ka mga rason or effect pag sobraan kakabuutan is people will not strive to meet your needs. So mura bag, for example, na kay ipabuhat nga deadline, pero tungod kay cool ka, okay ra man day ka, so okay ra pod. Pareha na sa ka na bang mato ka sa school. Ang katong school nga stricto kayo og advisor, mo permiti mo daog sa most kanang the most clean classroom, most disciplined students ba? Pero mo lagi murag sa mga estudyante, murag di kay sila malipayon kay stricto, pero tanawa ang resulta. Sinaw kaayo ang way abog, ang blackboard hinlo, naka-floor wax. Kinumdum ko na sa elementary. Kana bang ang garden sa likod, order kayo. As in, gwapo kita na may sinaw. Pero mo lagi ko, pangutan mo sila, murag yung stiff kayo, kay isog kayo ang kuan. Ang kato po da yung, pag abot po sa katong chill lang nga maestra, cool, nindot bibo, ta makita na ba mo na sa Teacher's Day? Kay sa Teacher's Day, katong pinaka-cool nga teacher mo'y pinakadaghang tagaan og flowers, bibo, ana ba? Pero kasagaran gyud ang pinaka-coolest mga teacher nga way kurat. Mopoy kalat kay ang classroom, gibiyaan na ni mga basura, di kayo ba? Oh. Nakita ni mo ana? Yes. Pero sa Teacher's Day, daghang kayo, idol kayo. Pero wala gyud kuan. Wala di. So karon, which is which? Diri ba ta sa disiplinado o diri ta sa kulang, okay, pero mosad ang resulta di maayo? So muna tama ning gingon na people will not strive to meet you needs. Kay sa sobran kambutan ni teacher, ang ending siya na naglampaso. Okay ra kayo, okay ra kay class. Namuli mo, ako na lang mo lampaso maulo sa tanin niyo. Ako na floor wax diri, ana ba? Ang well, siguro si John Tipin, "Chair, hugaw ling blackboard diri, chair." Ay, wala mo na appeal diri ah. Yeah, ako I would agree on that. People will not strive to meet your needs. Okay. O kani mo agree ba mo ani? Kung sobra ra daw kakabutan, you may forget to treat yourself well. Oo. Pasabuan, paki-explain ka mo may Brian. Dili kay, Sige, pasok kay kung ano. Buutan pud kay ka, ano gyud siya sa imuha nga selfless ka. Kay selfless man ka, murag ano ra siya, the word selfless lang kamo na siguro eh, ano ana oy. This is very ana timely, no, kay di ba? gabi, nag-scroll scroll ko niya kanang kuan lang gyud, galit nang gyud, nakita na ko ang video sa isa ka vlogger nga breadwinner siya na, "That is why I am crying now," kay kanang dili ko gusto nga bas na siguro siya na encounter nga follower niya nga dili ko gusto nga sa mga breadwinners diya, di ko gusto nga dili ninyo mapalit ang inyuhang dili ninyo ma-reward inyuhang selves once in a while, because one day you will relent your family for being selfless, Selfless. Which in the first place dapat dili na nimo buhaton. True. So once in a while, treat yourself, love yourself. Ay na dayon ang uban na dayon. Tama dito mo na single na lang gid siya. Kaya iya mang priority na pud, balik yapon sa istorya ganina, di ba? So na mo na single na gid siya. No. So mo na ang problema nga na sobra na ka focus para sa mga pamilya, wa na niya na nakalimot na sa siyang kaugalingon, na lose siyang may gala o Nya, ma-blame na niya ang family, which is Di na maayo. In the first place, Di ba? Sila imong giuna, tapos karon mo na silang i-blame. Nako. Ito number 5. People will view you with skepticism and mistrust. Okay, ikaw may bright diri, attorney. Skepticism, Unsa nang attorney. skepticism? Palihog Please lang. profound. Skeptic ka nang magsige ka og ka ng mo siya close to doubt or distrust, murag ka nang gabi mong murag times two siya sa pagpanigurado ba, murag di siya diretso mo, murag skeptic siya, di siya diretso mo kanang musalig, di siya diretso mo tuo, daghan ba kay siya angay kanang pangitaon sa imuha for you to prove nga ing ana jud ka, nasaligan gid So ka. that's why ano dili gid ka. di maayo kung ikaw leader, sobra ra po ka kakuan day, no? Kabuutan or sobra ra po kay okay. Kay di ba? Kana oh magkwanta sayo ta mamataog maha kay natay kuan ato gining mag tree planting tag sayo. No, ay. Kuan mo kayo kapoy mo kayo no. Ah, sige, sorry. Ako na lang mag tree planting. Ako na lang mag tree planting ha. Ako ra isa. Nanino. Paninuod lagi siya. Oh. Murag nahitabo ni dira lang bag-o lang. Sampol ra man gud to Ah, God. sorry, ay. You may distort your perceptions of the world. Okay, balik na po kang Balik na attorney. sa imo, attorney. You may Please lang. distort your perceptions of the world. Look. Ideally, as a nice person, you'll find yourself surrounded by other nice and kind people as you erect. Huy! Huy. Time sa ah. And enforce your boundaries well. Ah, predators and users tend to shy away from people who don't allow themselves to be manipulated. Huwag po ko kasabot, attorney. Ikaw ang bright, attorney. Unsay pasabot ato? Sige na. Sorry, ito first. Oh. You may distort your perceptions of the world. Ang giingon sa first paragraph ganina na when you show kindness to others, you also expect that the others nga nag-surround sa imuha, so you are kana expecting nga sila would do the same. Nga nice pod, Reciprocate, okay. mo reciprocate po. O mo reciprocate pod sa imuha. So distorted na siyang view in the sense that not all people kanang pareha nimo personality. Oo. Magsige na lang na yung ingon din nga unfair kay ang kalibutan. Oh, mayon na dayon ka na giing ana na ko siya, tapos murag ano na ba, mahimo na kang toxic dayon. So sa second paragraph, Ayun na. Ito na ko to. Ito na ko to, Bukirami. Oh, ne. Kani, kanang kuan ni. Kung too much daw ka nga buotan, you may find yourself apologizing for things that you Oo, aren't ato there ganina. for. Sige na Sige kag kag sorry. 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 Sige noko-noko. Bato ni mga Hapon siguro siya. Oo, siguro no. Sige na ba? Sorry. Pasaylo ag kay kang pasaylo pasaylo. Pero nga ni mo siguro kung politician na kasi ka pasaylo, mahay pasaylo. Pasaylo ako Which is sa very mga- timely. Next, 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 next. Kay Barang. Pasaylo ami, pasaylo ami. You may find yourself overburdened with additional responsibilities. Which is true. Yeah. Mao tong ingon ganina, dili mo trabaho. But Oh, di, mo lang itong ayaw, di man mo mamata. Ako na lang mag-tree planting, ha? Tapos ako ra po yung mag-tree growing. Ako ra po tan ako sala, ako sala, akong Akong dakong sala. So ang ending, ni banda sa imuha. So imo ra gyapon ki ako ang tanan may gala. Nice pa more. Ah, ni last na. Kung sobran daw ka kabuotan, you, so ni wind o wind? You wind. Wind up. Wind up. You wind up. You wind up attracting narcissists, manipulators, and users. Tama. True. Kaya na yung mga kaila, tanan mo doon nga networking mo appeal siya. Dili ka balo mo baliban. Nami kaila nga na matingalang asawa kay daghan na kay mga packages. Kompleto na nanay mga barley grass, nanay glutathione, nanay mga kojic soap, tanan na lang yun. Tanong ni appeal naman sa kalingan networking, maluoy mong huko. Kaya kuan mga pita, luoy kay ba kay iyang mao ba? So ang ending, dagang kay tama manipulators or tungod kay buotan kay ka, so daghan mo doon ma'am kanang oh, mao na din ang problema diha mga igala. Nya balihon bagay ka kainon nga wala man na siya baruganan. Yan. Kuan na, kuan Sige na. ra go, sige ra May go. baruganan. Nerisi. Kanang immoral. Immoral. Walay loyalty. Okay. Oh, okay, dara ko to, mga igala. Daghang salamat. Thank you so much. Okay. Oo. Kaya salamat. Please paki ang mga naminaw ani at mo sa atong group sa Bitok Bitok podcast group nata dito tanan no, daghan na ta, and please daghan salamat kayo. Any comment, any suggestion ninyo mga topic atong istoryahan, walay problema. So far consistent mi nga at least maka-upload mi og once or twice nga episode every week. Then napon mi mga special guest pohon mga igala. Daghan salamat sa akong mga beautiful ladies. Daghan salamat, Drew. Thank you very much, Attorney Drew. And syempre, ang among gwapa hamis. Baba. Sexy. Why love life. Sampay na. Thank you so much. Ingat mo tanan kini si Consel Bernie Bitok Bitok. Wala si Juanito kay nasa sa ball karon. Ingat mo tanan. I love you all. Bye. Bye.